Nagtapok sa Davao City ang mga technology o developer experts sa Mindanao alang sa labing dako nga Tech Summit sa Mindanao. Diin gipresenta ang mga bag-ong inobasyon. Ano ang report ni Jandy Esteban? Sa pagsulod pa lang sa venue sa DevCon Mindanao Summit 2024 sa Davao City, usa ka delivery bot ang musugat kanimo. Kung wala masayod ang mga misalmot sa summit, kung asa partikular mo adto, pwede magpatabang sa maong robot. Pananglitan, kung kaihion na ka, ugwa ka kaybaw, asa dapit ang banyo, siya ang mugiya nimo. We have arrived at our destination. Ang ingon-ani nga robot, nagkantidad daw og kapin 100,000 pesos. Usa lang kini sa gibida sa maong summit nga nagkanayong mapasabot ang importansya sa teknolohiya ug inobasyon sa nagkalaing-laing sektor sama sa trabaho ug negosyo aron makatampo sa pagpalambo sa nasod. Ug paunsa niini ma-apply sa nagkadaiyang industriya. Gawas niini duna say mga panel discussion. Usa sa mga gihisgutan ang saktong paggamit sa AI o Artificial Intelligence. Gipaambit sa usa sa mga speaker kung paunsa mapadali ang trabaho sa tabang sa AI, ingon man ang pagpadali sa pagpangita og impormasyon nga gikinahanglan. Ug aron mabatukan sab ang misinformation. We are a social media users. So sa paggamit pa lang ng mga Facebook, TikTok, ay siguro ang pinakamaganda doon is how do they actually spot whether a certain post ng someone ay actually AI or tao. Kasi yun yung pinakamahirap ngayon na pwede nating mabasa ito at pwede nating sabi na okay, totoo to at magre-react. Speaker sab si Department of Science and Technology o DOST Secretary Renato Solidum. Mipirma ang DOST o DevCon sa usa ka Memorandum of Understanding aron mag-develop og disaster climate resilience pinaagi sa pagmugna og mga application. Meeting up with them is important for us in government. One, to share what we are planning or what we are actually doing. And second, they also need some background on subject matter that we are experts on, where they can possibly also have some new ideas to help. Ang nasangpit ka paragtapok mao ang pinakadakong technology summit sa Mindanao nga gisalmutan sa libuang partisipante ug exhibitors. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.